Pagpangolekta og environmental users fee sa mga turistang mobisita sa Samal Island magsugod na sa May 8. Dugang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, subay kini sa City Ordinance number 319 sa Samal Island diin 30 pesos nga environmental users fee ang kolektahon sa mga turista sugod May 8. Inay May 1, gisibog na sa May 8 ang pagpangolekta og environmental users fee kon EUF sa Samal Island sa mga turista. Human dunay glitches sa electronic og payment system. 30 pesos ang general fee alang sa unang tuig sa operation niini. 40 pesos sa ikaduhang tuig ug 50 pesos na sa ikatulong tuig nga operation. 20% discount gihapon alang sa mga senior citizen o PWD. Samtang libre ang mga bata, 10 anyos paubos. Nisakasab ang boat entry fee alang sa island hopping ug scuba diving. 500 pesos sa 20 paubos ang capacity. 1,000 pesos ang sa 21 to 30 ang capacity. 1,500 pesos alang sa 31 to 50 ang capacity ug 2,000 pesos sa 51 to 100 ang capacity nga bangka. Duha hangtod tulo ka adlaw ang proseso sa bayad. Busa kinahanglan nga sayo mo bayad sa EUF pinaagi online. Sumala ni Mayor El David Uy dakong tabang sa syudad ang malikom sa pondo gikan sa EUF. Kinahanglan yun sa LGU o additional funds. And unfortunately, naatay pandemic, so some of our funds were diverted to the COVID response. So kinahanglan katong nawala na pondo, mahuli pa nato, no, for that kay importante mangguna siya. Gipaniguro sa mayor nga ang maong pondo gamiton alang sa environmental projects sama sa sewerage system, pagpatukod og dugang material recovery facility sa syudad ug uban pa. Buot sa alkalde nga matukod na ang mga kinahanglanong pasilidad, una mahuman ang tulay sa Samal. Diin gilauman ang pagdagsa sa mga tao. Basta rest assured na kining gina-collect nato na in a way naka-trust fund ba ni siya, naka-ring fence siya, it's a accounting term, no, na dili ni basta-basta magamit except for talaga for the environmental protection. Sara, katong mga nakabook na og nakabayad na og EUF from May 1 to 7 sumala sa head sa City Tourism nga si Ma'am Rosabel Gisguan nga sabutan pa nila kung i-refund ba kini o di pa kaha, i-credit na lang sa ilahang next booking. Sara. Okay, dagang salamat, Jandy Esteban.